na iniingon ako kausa nga ngano man ka Father o kamong mga pari magpatawag mamog Father. Nga niingon ra ba ng Biblia ayaw patawag og amahan or Father. Ngana. Saman hunongo na ni nato. Ha? Na may gibutang diri ay mo patawag og Father. Ni ay sa mo patawag og Pangulo or Presidente. Ana. Maigsoon, ang gi-address ni Jesus mao ang garbo sa mga Pariseo o sa mga magtutudlo sa balaod. Ang garbo, kung mao na gani inay basihanan, mahimotang mapahitason. Kung gusto natong patyon ang garbo, ilisa na natog saman pagka mapaubsanon, humility. Ang pagsulti ni Jesus nga ayaw patawag og magtutudlo, ayaw patawag og amahan, ayaw patawag og pangulo, pasabot sa atong hunahuna dili ta mangandoy nga kitay tigtudlo, nga kita maoy authority isip amahan o pangulo. Ayaw gyud paghuna-huna ana. Munay gusto niyang wag tangon. Kay kung maghuna-huna na gud ka nga ikay tigtudlo, adi jud ka mosugot tudloan. Kung ikay maghuna-huna nga ikaw maoy leader, adi jud ka mosugot badlongon. Di ba? Kaya kamo mga ginikanan nga niya dinhi or mga apuhan. Unsa man in relasyon sa inyong anak o sa inyong apo, unsay inyong tan-aw sa inyong kaugalingon, magtutudlo o tudloanan. Oy. In relasyon ba sa inyong apo o sa inyong anak, unsay tan-aw niyo sa inyong kaugalingon, magtutudlo mo o tudloanan? Magtutudlo no? Mga buangon mo. Di man mo musugot tudloan sa inyong apo. Di ba? Kinahanglan musugot sa tagtudloan. Pwede sad og equal lang magtinudlo ay ta. Posible nga ingnon kas imong apo kana bayang pagyaw-yaw ma or lola, lolo makapaimpierno ba yana ingos Padre Siano. Bisag mo ana siya, unsa may inyong itubag? Ikaw tubag. Kana mo ana na gani ka impiernohono na kana. Di ba? Mao bitaw nang sa una na ako'y gibadlo nga akong apuhan sa pag-agawan, giingnan lang kong kausa, bata pa kay ka. Nagtuga-tuga diya, yaw-yaw nga rin ako. Kaya tungod anak bang diwata-diwata, kanang tuo-tuo ba? Adaghan kay mga tiguang, akong gibadlong, kanang mga tuo-tuo bitaw. Pabindita ng daghan kayong tubig, kay ilang imnon, kay mawa ang sakit sa tuhod. Ayaw na anak. Padir, dili na maayo nga dili ni mo sundo. Mao pa ginagitudlo sa amo sa mga katigulangan. Epektibo biya kay na padir na ko. Unya di ka mosugot nga wa na kay tuhod. Imnon gina nimong tubig para mawa imong tuhod. Unya dili ni ka pa imnon ana. Sa ato pa dili na ka maayo. Ana. Unsa magigitudlo ni Kristo, sige inom anang tubig para mawa imong sakit sa tuhod. Pabinditahan ginang tubig aron mawa ang sakit sa imong tuhod o imong kasing-kasing o kanang imong mga sakit-sakit. Imog yung timbuyan ng inyong gripo, ang inyong mga imnonon. Mo na gitudlo di ay. Ha? Waoy. Ang gitudlo ni Jesus unsa man? Kamatay diha. Pagpakamatay
Pasana ang imong cross, ang imong mga kasakit. Nya kung ang imong kasakit kanang imong tuhod, dawata na. Imong kasakit kanang imong hawak, dawata na. Ang imong kasakit kanang imong stage 4 nga cancer, dawata na. Ay napangandoy maayo ka. Bitaw. Ay akong daghang kailas una hangtod karon. Hala, gasto gyud. Nakumatos na kay nagka-blood clot ang utok. Paoperahan gyud, gastog minilyon. Wa ra bay ikabayad inighuman. Kay na ICU pila ka semana. Purti ng dakuag bayronon, hilak-hilak dayon kay way ikabayad. Naku nganong inyo masadtong gipaoperahan? Unsa man day padir? Ay gihuwat na lang unta to ninyo. Nya namatay ra ba gihapon? Purti pag yung dakuas bayronon, milyon kapin. Ngano na? Kay di man ta patudlo. No? Apalagod ninyo gud, tudluan ta mo, nga kanang inyong kwarta, ipalit ginag-slot. Maminaw ba gud mo? Ha? Kanang inyong kwarta ba, ipalit nag-slot, naminaw mo? Nisunod mo? Congratulations, pwede na mo mga matay. Unya, kung ang usa ka tao, mahimo na ganing mapahitason, dili na sad siya mahimong maayong pangulo, maayong amahan, ug maayong magtutudlo. Mahimo siyang ngilad nga pangulo, ngilad nga amahan, ug ngilad nga magtutudlo. Sa ato rong mga leader sa nasod, kinsa man ang maayong pangulo, magtutudlo ug amahan sa nasod, ang mga Marcos Group, ang mga Duterte's Group, o mga Pinklawans Group. Secret. Kana ato ng una-hunaon. Nya ang maayo kunong pangulo, maayong magtutudlo, ug maayong amahan, butang ta sa katilingban o sa pamilya, kana kunong mutabang pagpasan sa mga palasunon. Pasabot og unsay gikinahanglan sa katawhan, ilang paningkamutan na matubag. Kinsa man sa atong naagian nga mga pangulo nga mutubag yun, na ningkamot yung mutubag sa panginahanglan, sama ng sweldo nga i-increase, mga libre nga tuition sa mga estudyante, nagtukod yung daghang mga classrooms para sa eskwelahan, naghimog daghang mga farm to market roads, mga bridges nga nag-connect og mga islands, nagpa-increase sa mga pribilehiyo sa katawhan, sama ng passport, kanang kanang lisensya. Kinsa man kaha, mga Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group. Kana pamalandungan tana. Kinsa man sad nila ang nagpahayahay lang, kanang nanguha yung daghan king kwarta, nga nakapatpobre yung maayo nato, nga ang gikuha mga bilyon-bilyon, trilyon-trilyon. Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group. Nagahiring na ron sila sa impeachment, ang sana Committee on Justice sa Kongreso, gahiring bahin sa impeachment sa Vice Presidente, round 2. Kay round 1 man tos una last year, karon round 2. Naay usa ka congressman nga niapil, niingon ato ning i-declare nga lack of substance. React dayon, hastang chair. Sa taon sana ilang isulti, ana, inigsulti nga, I like to propose, ana, sana ilang isulti, objection, Your Honor. Mo na dayon mo object.
Pilay ilang gi susi karon nga anomalya sa Vice Presidente nga ilag yung ipa-impeach for the second time, 125 million. Pero ang daghan kay accusations ni adtong trillions nga nawa under nga naigo na sentro sa Office of the President isip authority og Office of the Speaker og mga congressmen nga daghan kayong gi-accuse nga nidawat og mga malita, di gyud nila hisgutan. Dihay usasan nga ni-propose nga daghan kay nato dinhing mga congressmen nga gi-accuse niining maong anomalya aning corruption sa kwarta. Ato ka sa ning hisgutan para mahimot ang impartial sa atong status kaysa matas mga tao ra ba kurakot kaayo ang daghang mga congressmen basin unya ang atong desisyon matawag nilang impartial kay in favor sa atong kaugalingon kay gipang-accuse ba sa ta gi out of order, di ta na hisgutan kay mga igo man ta ana murag inaana bang pagkasulti ang ato ra yung hisgutan kanira yung sa Vice Presidente kanang ubang kwartang nangawa sa nasod nga trillions. Kung mga igo ana ang presidente, maigo ana ang Congress, maigo ana ang Senado, ayaw na naghisguti. Kini lang yung sa Vice Presidente kay maugyod ni ang model sa dagkong korupsyon sa atong nasod. Sakto ka na? Kamo sakto ka na? Secret. Mailhan man anato kung sakto na makapagaan sa atong gibate. Pero dili gani musamot atong gibate. Musamot kamahal ang gasolina, punan pag ginaning gubat ron sa Middle East, mao gihapoy gigamit nila diha garbo. Isa pader, nainingon akong grupo pader, padung na nig Third World War nako. Sobra pa, basig end of the world ang gini. Hala pa doon, simbako nako. May rasag mo in ang world. Mangandam na lang ta ni, magtinarong na lang ta. Sige, lingi ay mong tupad. Ingna okay na nimo matapos na ang tanan. Ingna ba? Na okay ra nimo matapos na ang tanan. Mao na niingon ang Ginoo diri ni propeta Isaiah sa unang pagbasa nga panghugas kamo og hinluin ninyo ang inyong kaugalingon. Hunong na sa pagbuhat og dautan, buhata na ang maayo. Mag-usab unta ta gusto man katang mahunong ning gubat, magbag-o ta. Sugod sa kinatasan, hangtod sa kinaubsan. Ikaw niya pa og di sila magbag-o, pagbag-o na lang diha. Sugdis imong kaugalingon, magbag-o ta, di na ta magpataas. Di na ta magsigig panugo. Nya masuko ra bagyog di sundon. Ako sige ra jud kog hangyo, pamalit mog slat. Aron mo masayo dato lamon sultihan gamay. Pila na maroy atong halin sa grace niabot nag 181,263 ka slots na apay 518,737 ka slots na available tag 100 pesos per slot. Paspasin, igpalit, hangtod, mahurot ng inyong kwarta. Diba? Yan, nani 70 slot challenge para sa mga arang-arangan pagkabutang. Tag 7,000 sad ni. Ang atong PPSC Part 2, niabot nag 4,452 ang atong halin, na 125,548 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Gasugod na itong trabaho das Bill Tower, tuloy-tuloy na ni, ato na ning paspasag palit. 100 lang kada semana, okay na kay na. Niya ang atong DPR, niabot nag 51,815 ka slots atong nadawat. 77 kabalay ang atong mahimo ani. Mga igsoon, ang kwarta dili mo'y makalipay. Hatag na, itabang na. Unsa may makalipay nato ang Ginoo. Ug kanus aman talipayon sa Ginoo kon kita mo hatag jud og pangalagad nga mapaubsanon ngadto sa uban.
Matod palagi sa Ginoo, ang sukdanan nga inyong gamiton sa uban, mausad na ang akong sukdanan para ninyo. So kung maningkamot ang lipayon nato atong isig katao, kita sad lipayon sa Ginoo. Karon kanang anang nangawat ro natong kwarta nga trillions ang gikawat, nya ilang giapod-apod, panood og malita, gipanood og mga sana eco-bag ba to? Unsa to nga mga bag? Wa na ron sila kalinaw. Dagko kay na sila balay, napa na sila mga mansions, napa na sila mga sakyanan, mga sports car, puting daghana. Pero ang ilang mga kasing-kasing murag torture adlaw o gabi 24/7. Natanawa ilang mga naong na nagkaga. Bati na kay silag naong eye bags pay imo perting dagkuag eye bags. Tanawa nang wa mangawat, way mga kwarta, pero ang mga naong mo smile, purting ninduta tanawon sa smile, ma-attract bong mga tao. No? Kinsa maron nga magsuroy-suroy sa atong nasod, nga murag ang mga tao mudugok, Marcos, Duterte, o Pinklawan. Secret. Tanawa lang sa social media. Nga naman, kanang dugokon sa mga tao, nangalagad na, kanang ibaliwala sa mga tao, nangawat na. Nga. May manggugwa sila masakpi. Kani manggong mga kawatan, iniglihay nila, nagtuo sila guwa masakpi. Hibaw masako nga kana sila, nahibaw naman na sila nga ang matas mga tao nakasakop naman nila. Pakaron ingnon to the max. Tanawa na inyo mga banao nga mga bit nya nasakpan na nimo nya di lang yapon mo angkon. Tanawa ang mga naong malipayon di ay. Di oy. Hasta na mga asawa nga mga bit nya nasakpan nas bana nya di gyud mo angkon, di na malipayon ay magkusmod ang naong ana. Labi na gyud na talk of the town na. Samot na gyud ma-talk of the nation na ikaw nangawat, ikaw kawatan, nya i-post na ka sa social media 24/7, daghan kay mag-post sa social media, magsigig ingon kawatan ka. Unya kunuhay kamosad kay authority man magsigig ingon wa ko mangawat. Nya adto ka magsigig pamasangil sa lain, pero ang tanang tudlo nagsigig ingon kawatan ka. Luoy kay kanay. Di ba? Di na ma-imagine na to. Oh, inana. Magsigi kag panagang ba? Sige kag hapak og lapok 24/7. Sige kag panagang kapuya ano? Hilingay mong tupad. Ingna kawatan ka? Ingna kawatan sa ka? Ay, dagan kayo nato kawatan. Napa man gani gitawag og kawat sa atubangan. Unsa man ang kawat sa atubangan? Ako lang ning hisgutan ang pipila, kanang manindas karsada. Imong gikawat ang lugar. Mo parking sa public road. Gikawat na nimo atubangan pagis publiko. Di ba? Kabantay mo ana. Mo parking ka sa public road, gikawat na nimo. Maninda ka ana yung karsada mismo. Wa na gikawat na nimo. Mao na gitawag og kawat sa atubangan. Kay public use man na, imong gihimong private use. Naidaghan na to ana, manimba gani ng uban. Napatay ko ani, nanindog lang ta.